Ngayon, decision ba? Apel ka di? Ha? Dili. Hindi juga ma-proximate yun. Proximate kay tatay. Apel ka di no? Apil gititing. Pero dili gititing kuan. Gititing galo. Papanantot ba? Uy, tarong ba? Uban ka nga to. Laguban eh. Uban ka, hindi ka ma-apel. Ito na kamay? Kumato ko. Dudong kapil ko nga natun sa box na nga. Ito na kayo? Ha? My friend? Ito na kayo? Uli na ko ba? Halakaw na ko ba? Wawang kami awas ko ba? Uli na kasi mong balay. Layas ko, layas. Yo, may adlaw sa tanan diya mga katambay. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Another uwan na sad. So, karon no, kay, ano ta? January 12. So, karon na ni. Ang deadline na ni nga project naman ni Master. No? So, na si Master dira. Nagbuhat siya example sa kanang isda, no? Dira guys. Mga isda guys, oh. Ha? Klaro, kita tong okay, guys. Muna isda guys. Ya. Lakaw si Master, klase man eh. So, muna tong sunon. Kanang buhato, no? Nya. Bisin kabagak ang mas duli. Ano pa ning haon nga makuha na. Wow, Ginoo. Ayo. Sugma din, hubak ko sir. Yung sir, sa bata pa ko na hubak. Kung matiguan na, budak ko na ka, na hubak din, no? TV. Ya, ito rin. Hubak ko. Sana kwarta ledger na, kaya pasat TV. So, bana to direct trabaho guys, no? Ito na yung paspasan kay para ikaw niyang udto. I-find na lang ni Master. Yan ang i-detail ug maayo pa. So, pintal sa to dire. Siguro sa lagay ito. Kaya yan. Tayo na akong nakahangan eh. Ako mo siguro ni. Malaman ba? Bulan. Apa Andray? So, alas 3 na guys. So, bago lang ko na humanog pintalid doon, no? Sa pangisda, tara. Mana, kumpleto na na. Uba na dito eh. Spayag. So, maghimo na lang may kuan kanang iyang handle ba para inig kuan kupta na siya mana handle palaman naman siya sa tiyan sa isda nga so kandagan pa ni dusi pa ni akong boto no so amo sa ning kumpatihon dire kay hapit na ang oras nya hapit na malas 5 hapit nating out murag kanang kuan murag kay panso alas 3:30. So amo sa ning trabaho guys, no? Para mahuman na ni kay murag kapoy lawas yun. Para kapoy tagamay. Kaya napami buhaton sunod ni Master. So amo sa ning kumpatihon amo sa ning kumpatihon diri. So keep watching lang mo. Ako lang ipakita sa inyo ang kanang mga finished product lang mo niya ini humana mo diri. Guys. Ang gabi na no. Manhuman mi, tara ang mga katong corals ano siya lagi hakot ang uban na ang paypay tadi doon paypay dara ang paypay tara nga las kita nyo gabi nakita na gabi paglas nga video ako lagi pabukad ka ba do yung model gwapo kayo gwapo kaya kuandra guys las ang isda ala tapi kasa tara guys macam isda guys lagi siya yung klaro kay ngit-ngit man. Pero nindot na siya. Ya, ang uban natawaran nagkan, dira. Stand. Ang uban dira, matanan pa. Na nagragbi pa sa bado dito. Agaw, dira kay. Amo sa ning trabuon kay. Na nagighakot na nila. Go. Wa manok ha. Lag na kaniya ba. Pero, manado. Apil go. Oh, apil go. Gwapo daw. Gwapo.
Samo na nagigdagaw? Meron din. Ano ba? Ano? Masa yung trabaho guys. So, mga siya guys. Uy ay. Sakit yung, buko-buko. Yan. Bago organin yung manon ha. Among katong isda, pero nalangay, medyo may nalangay ito. So, sakit yung kamot. Dakan na yung mga, hapit mabuka ba? Ay, hapit mabuka niya. Dakan ba yung mga paso sa glue stick? Wata daw ito na buka ba? Buka lang na. Okay na guys. Okay ba guys ay? Solian guys, solian. Sakit ang kamot yapon? Tangay, mo ni tiyo mo ko. Oo, ito yun. Nah, Kaya ako sa nang nakakwarta na ta guys, dala hatag ni master. saan ang wali dito. So, sakit dia bumalik sir. So, mo siya no? Itong tapuson guys. Eh, mga to may dito sa second booking ni master. So, mga on may niya. Siguro, tugma na ta magbuhat og video dito no, kay partial pa may trabaho dito. So, ito siya tapuson no niya. Mo to siya. Hinawat ko nga nalingaw mo, hinawat ko nga magkita tayo balik so ay mo kapulan. So, nakadawat tag TF no dara. 3K ni hatag gikan ni master no. So, kasulod for this vlog. At kung makita tayo balik. Ando sa sunod higayon, Ganoy TV, anay out. See you!